Si Laya, ang pinili og tinugyanan sa panawagan sa espiritu sa bitian. Kitang mapasipad ang katawhan, kinahanglan kitang mahigmata. Mga katawhan, kining damgo dili damgo lamang. Usa kini kapahimangno. Gipili ako sa espiritu sa tubod, aron pukawon kamugikan sa kalimot. Gibiyaan nato ang mga paghalad. Gilibod nato ang gasa sa kinaiyahan. Apan karon, banhawon nato ang mga kasing-kasing. Aron ipahinumdom nga ang gasa mawala kung dili pasidungog o pasalamatan. Pamati, kay ang espiritu nagahuwat sa inyong pagbalik. Daghang salamat sa pagduyog, sa pagpangaliya sa atong pinalanggang bitian. Magkahiusa kita sa pagpanalipod ug pagpangga sa gasa sa kinaiyahan, karon ug sa mga adlaw nga umaabot. Paglabay sa daghang katuigan sa abunda ug malong taron nga ani, miturok ang laing gasa sa yuta. Ang kahumot sa kapeng tuburanon. Gikan sa gasa sa nagkadaiyang tubod sa lungsod, ilabi na sa bitian, misanong ang yuta sa binhi sa kape nga karon giila sa tibuok kalibutan. Sa matag tasa, madungog gihapon ang kasaysayan sa usa ka tubod nga naghatag og kinabuhi. Kape, kape! Salamat ug mao kadto ang contingent number 4. Tribo Bitian gikan sa Putat National High School nga gilangkuban sa mga clustered barangays gikan sa Putat, Tampuod, Bagas